Palihog yang ang tanan sa pagbarog o niya, daday mong Biblia sa imong pagbarog. Abliha sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 1 hangtod sa 6. Juan, Kapitulo 10, versikulo 1 hangtod sa 6. Ang uluhan sa itong pagtuon, nag-ingon, ang iyan ni Kristo mosunod sa Ginoo. Ang iyan ni Kristo mosunod sa Dios. Atong basahon, John chapter 10, verses 1 to 6, ningon, unya, mingon si Jesus, sultian ko kamo. Ang tawo nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turel. Apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karniro musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tigaabli, aron makasulod siya. Mamati ang mga karniro sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug maguna siya kanila alang sa ilang pagula. Verse 4, kon atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila og ang mga karniro musunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Verse 5, apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Verse 6, gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala makasabot sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, dili ang among katakos ang pagsabot sa imong mensahe, but pinaagi sa tabang sa imong balaang espiritu. Salamat o Dios nga himuon imong espirituhano ng among mga panghunahuna o ang among mga pagbati, aron nga masabta namo og maangko namo ang espirituhano mga butang kini mao ang imong mga pulong Ginoo. Nagaampo ako, Lord, nga makigsulti gyud ka sa kada usa karon. Panalangini gayud ang kada usa karon o Ginoo. Og salamat, Lord, nga lain na pong dugang paglambo og pag-uswag, pagtubo nga gikan kanimo. Sa diha nga madawat namo ang imong mga pulong, maangkon usab namo ang maong paglambo. Nagaampo usab ako, O Dios, nga ang tanan hatagan mo katinawan sa mga butang o mga pangutanang wa pa namo natubag, wa pa'y katubagan, wala pa namo mahisabti, imo ning ipasabot dire ka namo. Mao ni ang among pag-ampo, pasalamatan ka namo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Magapanglingkod ang tanan unya, wala man ta nasayod og unsa nay dagan sa panahon. Ang dagan po sa itong kinabuhi, wala sa tanasayod. So, mintras napahigayon, atog yung paningkamutan o tingwaon nga makasabot gyud ta og ayo sa atong pagkakristohanon. Masiguro sab nato nga iya gyud ta ni Kristo og makita nato ang atong kaugalingon nga nagsunod gayod sa Ginoo. Kay dali ra kayo ning pag-angkon nga iya kos Ginoo. Pero kining pagkinabuhi mo manay pagsunod. Na may maingong iya kos Ginoo pero nagsunod sa yawa. Na may maingong may gugmaon kos mga butang sa Ginoo pero dias kalibutan nga kinabuhi. So, ato ning tingwaon samtang napatay kinabuhi mga igsoon nga masiguro natong iyang gyud ni Kristo ug ang atong pagkinabuhi nagasunod gayud diha niya. Naba ang tanan, amen. So palihog lang focus sa kadali. Kadi man ta tibok adlaw dire. Ang atong isgutan ningon di ang iyan ni Kristo mosunod gayud sa Dios. Actually, ang highlight ang pinaka makita nimo ang nga gisgutan diya sa John chapter 10 is si Kristo ang maayong magbalantay. Si Kristo ang maayong magbalantay mo na makita nimo dinha. But before ta mo abot diha mga igsoon, adtuon una nato ang
istorya sa katawhan sa Dios isip mga karnero nga mao mga Israelita ug ang mga dautan nga mga magbalantay nga mao ang mga leader sa ilang nasod, mga propeta, mga kaparian nga mga Hudiyo ug ang mga hari. Gitawag sila mga wicked shepherd, mga dautan nga mga magbalantay mga igsoon. Og ang maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero, mao ang Ginoo. Nakuha na to? Muna siya kinatibok ang istorya sa katawhan sa Israel, ang mga Hudiyo. Kay Bible man pag magisgot kag Old Testament, nakafocus man gyud ni naa sa mga 90% nakafocus ra man gyud sa mga katawhan nga giingong katawhan sa Dios ang Hudyo, ang mga Israelite. Wa patay apel. Although sultin ang daan nga mga luwas gyud pod ang mga hintil. But masabtan nato nig ayo mga igsoon sa diha nga sa atong pagkinabuhi naa gyud tay tinguha nga makat-on gyud ta. Sabton gyud nato. Dili nato sikan panahon nga maminaw, magbasa, mugkat-on gyud ta mga igsoon. Mo bitaw nga sayangan gyud pug ko og di may ang eskwela, ang school ma-continue raman pero ang among sitwasyon mao lisod. Dili pud tanan. Kay mas makapadayon ra kung mokompromiso ka. Or dili kompromiso kung dili mo decide ka sa imong kaugalingon nga naapo kay gi-consider nga gikinahanglan. So mao na siya mga igsoon. So karon kini ang time nga maminaw ta og ato gining sabton tanan. Moadto na ta sa Ezekiel 34. Ang kinatibuk ang istorya sa Ezekiel 34, gisgutan niini ang matuod nga tag-iyas karnero ug magbalantay nga maong Dios. Ang mga karnero mao ang Israel ug ang mga dautan nga mga magbalantay mao ang ilang mga propeta, mga pare, mga pangulo sa mga Hudyo ug ang ilang mga hari. Sila ang gisgutan nga mga daotang magbalantay. Ato subayon, Ezekiel chapter 34. Ezekiel chapter 34 verses 1 to 10. Ingon diha. Gingnan ako sa Ginoo tawo. Sultihi ang mga pangulo sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios, mga magbalantay sa Israel. Nganong kamo manhinuon ang naniguro sa pagpangaon? Dili ba nga ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karnero? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnirong tambok o gihimo ninyong biste ang balhibo niini apan wala ninyo pakana ang mga karniro. So in other words, ang mga leader kaniadto sa mga Israelita, ang ilang mga hari, ang mga kadagkuan, ang mga naa sa otoridad, nagapaniguro lang sa ilang kaugalingon. Apan gibiyaan nila ang ilang responsibilidad sa pag-atiman sa tibuok katawhan sa nasod sa Israel. Muna dire. So ningon ang verse 4, wala ninyo liguna ang mga maluyahon, wala ninyo ayuha ang mga masakiton, wala ninyo laki-lakihi ang piangon, wala ninyo dada pagbalik ang mga nahisalaag, wala ninyo pangitaa ang nangawala, gilisod-lisod hinuon ninyo sila, og bangis kamo sa inyong pagdumala kanila. Kaming mga magwalali og mga leaders sa church. Sa diha nga madungog nato ang mga pulong sa Dios, mabasa nato ang mga mensahe sa Ginoo, makaingon tag kini pagpahinumdom po ni diri namo. And then kung wala po ka nakasabot sa kabugat sa mga kasing-kasing, sa mga alagad sa Dios, sa diyang magbasa ka ni, may kag si pastor yun eh. Wag yun niya laki-laki. Wag yun niya pabalika. Wag yun niya matinga na lang ko nga anong dili naman ko ka-message, anong dili naman kalit kag kawala sa board ba? Sa board. Sa organisasyon, mawala ka dito kalit.
dayon di nakaka-message. Ug dili lang po na kay diha ra, pati po na diri sa ato. No? Sige kag pangita. Kanus ay chance nga pwede mong magkita, magka-istorya kay di naman pwede sa Messenger. Kay gi-block man ka. Verse 5, nagkatibulaag sila kay wala may nagbantay kanila busa. Gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. So, ang ma-picture out nato nga ang katawan sa mga Israelita na ulipon sila sa nakalilaing mga nasod, gipang ulipon gyud sila, gipang bihag gyud sila. Actually, kining Bible nga naghisgot reg wild animals, mga ihalas nga mananap, naghisgot nis mga dili Hudyo nga mga nasod. Syria. Then, ingon ang verse 6, nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid o sa mga bungtod o sa nakalalang dapit sa kalibutan apan walay nangita kanila. Pasagdan ra. Ingon ani ang kaimtang mga igsoon, nga ani kadako ang problema sa kaimtang kaniadto. Nga ang mga huwes mahimo na silang bayranan, ang mga hari gaalagad na sila sa lain nga mga Diyos. Ang mga kabos mosamot og kakabos og mahimong mas makaluluoy. Ang mga adunahan nagkahimong adunahan og mas ninindot ang ilang pagkinabuhi. Nagpahayahay ra gayud sila. And look at our nation. Unsay naitabo karon? Langoy na ta sa baha, gapuyo na sa tulda kay guba na ang mga Pinoy-anan. Nagmahal ang mga palaliton. Samtang ang mga kurakot, padayon ra na sila kadato. Unya, mag-imbestigar ra na sila tagpulo katuig, mga matay na lang, wa agyoy masingil. Verse 7 na ta. Busa kamong mga magbalantay sa mga karnero, pamati sa pulong sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios buhi, nahimong tukbunon sa mga mananap ang akong mga karnero kay wala may nagbantay kanila. Pasagdan ra. Nya kabalo mo mga igsoon, ang magbalantay magdalam ni siya bunal. Magdala po ni siya og sungkod. So kanang sungkod gitawag siya walking stick. Iyan ang isungkod og maglakaw siya samtang ang bunal mo na iyang ilatos. Manamatinga ka, ngano ganing kada wali, igo gyud ko. Ngano gyud kong ingnon man yung basa ng Bible kay walking stick na nimo, di ka ka-balance, di ka kabarog in a right standing kung wala na nga sungkod. Kung wala ang pulong sa Ginoo. Muna mga magbalantay, awa ko kay bawo sa uban. Ba't kasagaran sa mga magbalantay, magtinguha gyud sila ang ilang mga karnero, insaktog disiplina ang ilang mga karnero, gabarog gyud nga naay paligon, doon ay alalay na ay sungkod nga mawang pulong sa Diyos. Ingon siya, walay nangita sa akong mga karnirong nangawala. Og nagbusog lamang sa ilang kaugalingon, ang mga magbalantay ni inay ilang pakanon ang mga karniro. Nga narang tag-as the Spirit leads. Wala na dyo'y tinguha nga magkaton, wala na lay tinguha gyud nga kabalo mo kining pagwalis pulong sa Ginoo. Maabot ang panahon nga imong paminawog utro to imong mga nawalis ng labay, makaingon kang kini nga wali, kato pa ning mga panahon nga wa pagyud ko nahibaw kaayo may tungodan. Kulang pa ko ni kaalam nga na bitaw. Then magdevelop pagyud ang imong kaibalo tungod sa tinguha. And kana nga tinguha dili gyud para sa imuha. Kay kung para sa imuha nganong maghasol-hasol may taon ka. Ano po kang magsigig ka-stress nga di matulog, magsigbasa, magsigtuon. Then, verse 9, busa kamong mga magbalantay, pamati, kamo ni ining ako mga pulong. Makigbatok ako sa mga magbalantay, og paninglan ko kamo sa akong mga karniro, og dili ko na kamo tugyanan sa pagpakaon sa akong mga karniro. Dili na usab mahitabo
nga ang mga magbalantay magpatambok lang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero gikan kanila aron dili na sila makakaon pa niini. So, og imo ning i-trace back ang nahitabo gyud ini mga igsoon kay Ezekiel man nga time. Si Ezekiel nagwali na siya sa mga katawhan nga giulipon na sa Babylonia. Wa na sila paglaom, wa na sila hope. Giwalihan sila, gitudluan sila, gi-strengthen sila, mubalik ang ilang paglaom. Samtang ang mga mini nga mga propeta o ang mga bakangkong magbalantay, nagwali nga, oy, dili tinuod nga 70 years pa mo nga ulipunon. In fact, after 2 years, mauli na ta kay balion sa Ginoong Dios ang yugo sa Babylonia nga gibutang sa inyong mga liog. Mao na giwali nila. Basahon ninyo na sa Jeremiah 27 o 28. Ilang gisupak og ayo si Jeremias. So ningon si Lord, kuhaon ko kamo, wagtangon ko kamo. Kung imo ning tan-awon, si King Sidikaya ang pangulong magbalantay sa Israel kay siya hari, si Jehoiakim, sila tanan, gitangtang gayod. Si si Sidikaya gilugit ang iyang mata o gipatay. O niya ang usa nga hari nga naguna pa niya si Jehoiakim gipriso. Then ang verse 11 mao ni ang promise ni Lord. Gasugod ang promise ni Lord. Ingon siya. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Mo ninindot. Napa mo? Timanin ninyo neng ang tag-iya ninyo ang Ginoo. O mo panag-iyag pastor nga itumon. Kita mo atong akong akong profile. Pinalit to Shopee. Order nya kining gawali mo iniabot pag-abot sa delivery ba. Dili mo gipanag-iyag pastor. Dili pod bisan kinsa or unsang tiguma ang tag-iya ninyo. Ang tag-iya sa atong kinabuhi ang Ginoo. Magsabot ang daan ana. Sa verse 12 ningon siya, sa ang mga magbalantay sa karniro, mangita siyang karniro nga nawala, pangitaon ko usab ang akong mga karniro og luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag. Usa ni ana, usa ka adlaw nga mangiog. Verse 13, kuhaon ko sila gikan sa kanasuran, og dadon balik sa ilang nasod, og pakanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin, sa mga tinubdan sa tubig, og ang mga kalungsuran, og kabalangayan sa Israel. So, sulti ng daan, gi-prophecy nga, dadon ganyan, balikon niya ang mga Israelite. And after 70 years, nahiuli mangyud sila. Natuman mangyud ni. But as we all know, kitang tanan na sayod nga ang pulong sa Dios, labi na kung propesya, doon na siya propesya nga natuman na, unya mas matuman pag yun. Kuha na to? Because kung nagisgot na maayong magbalantay, dihay mga maayog yun nga magbalantay nga nangabot, but labaw sa tanan ang Ginoo yun mismo, nga mianhi sa kalibutan. Sa verse 14, pakanon ko sila diha sa lunhaw nga mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel. Manghigda sila didto. Ako mismo mao'y magbantay sa ako mga karnero og papahulayon ko sila. Ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini, pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakihan ang mga nangapiang, ligonon ang maluyahon og laglagon ko ang tambok og kusgan. Pag yung tambok og kusgan, kini mga makasarili, kaugalingo rin yung una-una. Ito mga leaders. Kini atong nasod ron, gigaman nagmapa nga buaya.
Mubitaw na, naroon niya adlaw ang Ginoo maningin. Og naa na rabay hearing, na investigasyon, na kaso, managsakit silang tanan. Tanawag lahi na pong administrasyon, walang sakit anak nila. Magsakit tanan. Magbutang na dayog, kaldirin sa liog. Ang mga puti, bitang marag support sa liog. O ako kay balo sa ngalan na, manang kaldirin tingali na. Unya, angayon ko sila sa pagpakaon. So, unsay may tabo, tong mga tambok? Dako na rabo ko kayo. Ingon si Lord, ihawon ako. Mga matay. Imagine ha, wala na hustisya. Kay ang mga naggunit sa hustisya, ang mga judges at that time, mangdawat lang sila og kwarta, dawat sila mga soborno, wala na hustisya. So, ingon si Lord, gapatambok lang mga. So, sa verse 17, may tungod kaninyo o akong panon, nag-ingon ang Ginoong Dios, hukman ko ang matag-usa og lainon ko ang mga karnero gikan sa mga kandeng. Unsa daw? Behold, I'll judge between kettles and kettles, between the rams and the goats. Lainon niya ning karnero, lainon po ning kandeng. Iyang giingnan na iyang katawhan. Mismo ang Israelite. And kapanahunan na to karon ang church. Mga gitawag og katawan sa Dios, but ingon siya, lainon niya ang kandeng ug ang karnero. Motong gisgutan nga visible church o invisible church. Ang visible church kining tanan nga makita, ang invisible kanang karnero. Way apel tong kandeng. So siguro ang karnero ta sa Ginoo. Siguroan mo dun ay pinakasiguro mga igsoon, masiguro lang nimo na nga naa ka ni Kristo kung imo jud siyang gidawat. And then gasunod gyud ka diha niya mga igsoon. For the sake sa ato nga time, padayunan na lang na unya ninyong basa. Kay need tang magpadayon sa unahan. Moadto una ta sa Psalms 23. Salmo 23, ug atong tan-awon mga igsoon. Basahon una nato. Psalms 23 verse 1. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako, gipapahulay niya ako sa lunhong sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga mga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod og alang sa iyang ngalan, bisan pag maglakaw ako sa kangitngit nga walog, sa mangitngit or sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako maadlo kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Giandaman mo ako og pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo og gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi og magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kangtoran. Amen. Diri tan-aw tanan. Ato lang ning ilisag kanang Bisaya day, og nay Bisaya diha. Wala. Sige na, okay ra na. Now, sa Psalms 23 dire tan-aw. Si David, siya ang nasulat sa Bible nga makita na tong expert kaayo gyud sa pag-atiman og karnero so far. Dagan kay maayong magbalantay pero si David siya gyud ang naa diring magbalantay literal nga karnero nga grabe gyud. And that is why nahimo siyang magbalantay sa nasod. Shepherd man siya magbalantay sa mga hayop, gunita niya ang bungot sa leon, makiglayog siya, makigpinatyanay para ra gyud nga maproteksyonan niya ang tukbunon nga mga karnero. Now listen. Samtang siya magbalantay sa karnero, giisip po niya nga siya karnero sa Dios. O kung giunsa niya pagbantay pagatiman ng karnero, naguna-una sab si David nga mas labaw pa niya na ang gibuhat sa Dios, diha siyang kinabuhi ingon nga siya karnero sa Dios. Amen. And that is why nasulat niya ni. Atong balikon sa verse 1.
hangtod sa verse 6, tanawag ayo, unsay imong ma-realize. Ang gihisgutan diha, sa verse 1 hangtod sa verse 6, kabalo mo unsa? Ang nabuhat sa magbalantay. Walay gihisgutan diha nga pag kinabuhi sa karnero, unsay gibuhat sa karnero, unsay mga wala gihisgutan diha ang karnero. But ang gihisgutan gayo diha ang gibuhat sa magbalantay ni anang maong karnero. Nakuha na to? So kung imong tan-awon sa 6 ka bersikulo, nakasulat diha ang tanang gibuhat sa Dios ngadto kang David. Sama nga si David mao na iyang gibuhat ngadto sa iyang mga karnero. Ug walay nakasulat diha nga mga buhat sa karnero, mga achievement sa karnero, mga accomplishment niya. But ang tanan iya sa Dios. Nakuha na to? Therefore sa atong pagkinabuhi, masabdan gyud nato nga ang tanan iya sa Dios og nabuhi ta tungod ra gyud sa Dios. Ingon si Philip nga guol kay siya, sad kay siya sa iyang mama. Pero kabalo ka bisag wala siya mama, naing anak gyapon siya. Ngano man, do na may Dios. Actually ang tagiya gi siyang kinabuhi di man ang iyang inahan kundi ang Dios. Ang tagiya sa tong kinabuhi mao man ang Dios mga igsoon. Now, arong mas mulawom pag yun na mga igsoon, ang Psalms 23 naghisgot sa karakter ni Lord. Si Jesus ang gihisgutan sa Psalms 23, kinsa siya unsay iyang mabuhat. And then sa John chapter 10, iyan ang gi-explain. Daw, diri tangko tan-aw sa tanan, diri sa tan-aw tanan, ang kasinabutan eh. Ningon si David, ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako, gipapahulay niya ako, gibutang ako sa sibsibanan. Grabe ang iyang explanation. May tungod sa Ginoo. Pag-ani ni Jesus Christ, ang Ginoo nga gihisgutan ni David, nianhi na og siya na gyud mismo niingon, ako ang maayong magbalantay ug walay makulang nimo. Mo nang naas John chapter 10 og padong ta dito. But listen to this. Hangtod nga ang konon nimong karnero ka, dili gyud ka maiya sa Ginoo. Now listen, unsay kinaiyas karnero? Danghag. Kanang nas imong tapad inang danghag gyud ta. Kabalo mo kung saning danghag? Wa kabalo kung sa iyang buhaton. Kada lihok bangga, clumsy. Sunod, dili siya aware, dali kayo siyang mahugawan. Kabalo mo nganong daling mahugawan ng karnero? Kay ang karnero musumok-sumok na bisag asa, unya ang iyahang buhok kung di ni matupihan, mangguyod nig bisag unsang sagbot. Bantay mo maglakaw-lakaw ka sumok ka bisag asa, paggawas nimo imong buhok puno na kayo sagbot. Then ang karnero, bungol. Ito na oh. Bungol ang karnero. Bisag gasyagit na ang wale, pagyapon kasabot. Bungol ang karnero. Then halos ang tanang kinaiya sa karnero, negative gyud tanan. Amang. Mabitaw nga bisag ihawo na siya, di gyud mo tingog. Negative gyud ang tanan nga naas karnero. Pero doon na siya usa ka kinaiya. Kabalo mo kunsa? Iyang dunggan. Ningon diya nga bungol gyud ang karnero, pero makadungog ra siya, wala siya laing madungog, gawa sa tingog sa iyahang magbalantay. Muna kung magatiman ko mga karnero, o niya, mingon ako, ug kandeng kay me. Ug baka ba? Ug karnero, ambot lang. Pero kung si Harold mo syagit, di yun na sila managad. Di yun sila maminaw. Mo na yung kinaiyas karnero. Then, ang karnero,
nagkinahanglan sila og kapahulayan. Unsa gikinahanglan sa karnero? O kung mingon na gani ka kapahulayan, it means nga malinawon, malipayon, tagbaw, way gikadlukan, na kinahanglan kapahulayan ang karnero. And Jesus, ningon si Jesus, sa Mateo 11, 28 ba na? 29 sa 30. Gisgutan niya dito, ako ang come to me, all of you. Dool kamo kanako, kamong tanang gibugatan, o gikapuyan sa inyong gipasan, kay papahulayon ko kamo. Tanawa ng mga tao, sig panampit o Ginoo paglinog, pero di manimbag pa Domingo. So dool kamo kanako, ingon siya, so siya ang kapahulayan. Now listen, sa Salmo 23, dunay upat karason or upat kagikinahanglan aron ang karnero makapahulay. Number 1, free from fear. Makapahulay ang karnero kung wala siya gikadlukan. Pero kung duna ni sila gikadlukan, magsigi ni sila dagan-dagan, magkuyog-kuyog ni sila, magbangga-bangga sila, bisag asa sila padong. Kung asa rang tapok, adto sila, diri na po, niliko tong ilang prime, sunod na po sila, bastag naa sila gikadlukan. But makapahulay sila kung wala na sila gikadlukan. Number 2, kung naa sila kanang gitawag og katagbawan. They have enough. Mayuntag sa kinabuhi sa tao kanang satisfy sila, naana. Busog sila. Busog sila. O sa kinabuhi sa tao kanabitang gibati nato nga naa na gyud tay katagbawan. Now listen to this. Sa kalibutan wala gyud kay katagbawan. Bisag ikaw tag-iyas EI. Ikaw na tag-iya tanan. Pero wala gyud kay kabusganan. Sakto? Tanawa nang iyo ganahan jud kog nakoy cellphone. Pag nanay cellphone, ganahan jud ko atong iPhone 16. Nanay 16, ganahan jud kog iPhone 20. Wa pa gani 20. Wala lagi kabusganan. Maunang ang tawo walay kapahulayan kay wala siya kabusganan. But di pasabot, walay katagbawan. Ug ang iyang katagbawan, ang Ginoo lang. Munang hangtod nga wa kay Ginoo kinabuhi. Ang tanang reliyon imuha, pero di ka kapahulay. Wala kay kalinaw. Na kay kalipay, binairan, dili tinud-anay nga kalipay. So when they have enough, makapahulay sila. Number 3, sa diha nga mahinlo sila. When they are cleansed. Mahinlo na sila. Tupihan, mapaliguan, mahinlo na sila, manglubog na. Mag-usap-usap na lang, kaya na ay nabilin diring sagbot sa aping. Tanaw na yung tapad, basig na yung sagbot sa aping na. Sige nga, digest ba? So, kapahulay sila. Pero, once nga ang karnero na yun pa na napot silang buhok, hugaw sila, magsige na kung naglihok. Sa high school pa may ang among eskwelahan, hilig kayo yun, magbuhig mga karnero, ang daghanag karnero. Niya kay kaniadto wa mi Ginoo. Tingala rin silang nakulangan man ang mga estudyante, basta makulangan na ng mga estudyanteng laki sa 4th year sa high school, makulangan pod ang karnero. Sabot naman daan may dala kang tuba bay. Lungnek ako niya. Katong batanon kay dalira humok ra dado na namog suba. Absent klase. Munang nakabantay gyud ko, ako jud mismo witness jud ko pod, makabaw jud ko. Nakining karnero kung hugaw kayo sila nang lubog ang uban ng lubog. Pero ang hugaw kay karnero di mo lubog ngano kahagyod. And sa pagbasa na ako ani Bibles and commentaries and mga kinibitang mga kuan ani mga discovery kabay na nagtuon ani mga
Kinaiyas mga hayupan. Usas kinaiyas karnero, di siya mo lubog, di siya mo paulay kung hugaw kayo siya. Hello? And we know kita mga karneros, Ginoo, mga Kristohanon, pag hugaw kayo ka sa sala, sa garbo, kung na kayo mga affair sa kinabuhi, dili ka kapahulay. Kanang nana kay asawa, o niya, manglaki ka? Kanang nana kay bana, o niya, manglaki ka? Anay, asawa, manglaki. Basta kay na mga dili ka kapahulay. Nga naman, na may kabugat mong kasing-kasing guilty man ka. Saan ni mag-ising-ising, mag-ilis, gyud ka kayo, mag-makeup, gyud ka kayo, kabalog, gyud kang hugaw ka, di gyud ka kapahulay. Pero kanang hinlo imong kasing-kasing, wa gyud ka kabuhat og dautan, bisag wa kay witness. Paglimay ilang abogado. Tulog ka, hearing, ugma, hearing, pero karang pagkagabi, tulog ka, pagkabuntag, toothbrush, excited kayo ka, kung adto sa hearing. Ano man, ang taong inosente, isog pa kaysa sa leon. Pero ang sadaan, ang hugaw, di yun kapahulay. Muna'y kinaiyas karnero. Number 4, friction. Saan yung friction? Sa Tagalog, mga igsoon, kiskisan, gabangga. Okay, galinog takaron kay nang ay fault line nga nagbangga, naglihok, naging-ana ba or nagbangga or naging-ana, daghan man klase ng linog. Kiskisan, friction. Muna'y friction. Kabantay mo? Kita mga Kristohanon, pag nagbangga ta, pag nag-away ta, mga gabi, di ta katulog. Guol kayo itong heart. Ay, naku. Guna-una ka, mura man ko gilupigan. Siya pon, gilupigan nagigod ko. Ingana, di ba? Kabantay mo? Manday mo kabantay. So, dili yun, kapahulay, basta na ay panagbingkel. Muna yung mga karnero. Pero kaniyatong dili, pata mga karneros, Diyos, hagok. Magsakit, ba akong dughag, mga impirno. Ingana mata, di ba? Katong sa unang dili, patadya sa Ginoo. Bahalag at takihon ng tawhanas kalagot ni mo, wag yung kay pake. Pero karon pag alam mong may problema, gusto gyud nimo masitol, gusto gyud ka nga sagbi paagi ani because wala tay kapaulayan. Maunay kinaiyag karnero unsa to mga igsoon? Dili sila kapahina pahulay kung duna sila kahadlok, kung nakulangan sila. Kung wala sila natagbaw, dili sila kapahulay. Kung hugaw sila, dili sila kapahulay. Kung dunay friction, panagbangi, panagbingkel, dili sila kapahulay. Og exactly, naa nato ning tanan, sobra pa. Amen? Pero tanawa ang Psalms 23, verse 1. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay. Wa gyud siya niingong, ang Ginoo tingali. Mao ang akong magbalantay. But sure siya, ingon yun siya, ang Ginoo, ang ako. Relationship yun eh. Ibaw yun siya, nga iyahag yun, nga magbalantay. Nya, walay nakulang ka nako. Yung nasubukan mo na ang lahat, dyan ka lang kay Lord na tagbaw. Kaya diha ramag yun sa Ginoo, di ka makuwangan. Nya ka na mga tao nga di manimba, kay sige, panginaboy, tanawa, dili na sila. Kanunay ra makulangan. Masigir mo nagkakulangan, bisan pag. Na, di yun mamakak ang pulong sa Diyos. Kulang o kulang na Verse 2. Iyon ang verse 2. Gipapahulay niya ako sa lunhawng sibsibanan, mauni. Wala gay makulang. Yung kaglunhaw nga sibsibanan, katubitang akong giingon katagbawan. Therefore, kung maingon tagkat lunhaw nga sibsibanan, kana mao ang presensya ni Kristo sa itong kinabuhi. Dili kay moingon tag na nato ang tanan aning kalibutan na. Sunod, gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Now, sa itong pagkinabuhi, mga igsoon, makalibog kayo ng mga panghitabo, sitwasyon sa pamilya, sa kaugalingong kinabuhi. Wa ka kay balo, naglibog ka, but si Lord mo gagiya kanimo. He said, tinaw nga katubigan. And we know, literally, ang mga karniro, dadon yun ngadtos limpyo nga tubig.
But si David nagsulti ani nga siya ang karnero, ang katawan ng karnero o din ang Dios mao ang magbalantay. Pag moingon na ganing ilid niya ngadto sa tin-aw nga katubigan, it means nga ang Dios manggayod mga igsuon, iya gitanggiyahan sa tin-aw, sa klaro, sa limpyo nga pagkinabuhi. Naapa mo? Next verse, ingon ang verse 3. Gilig-on niya ako. Kitang tanan as mga kaluyahon. Kapuyon, kabackslidon, kaundangon, mura magwalang saysay ang pag-alagad nako sa Ginoo. Mura magwala. Batingan si Lord, our labor in the Lord is not in vain. Nagguul gyud kog nasakitan ko og ayo pero ningon gyud ko sa Ginoo, Lord, ikaw man po igatawag na akong magpastor. Unya, unsa may ako pong nabuhat, wa man po papud ko'y gisulti. Munang wa lagi ko kasabot. Disad po ko ka-judge. Unsa man ni Lord? Naa sila good motive nganong naitabo ni or motivated by jealousy ni. Wa ko kay baw. So nag-uol kayo ko nasakitan ko nga nganong ingani man ni. And di sa pud ko ka-question unsa man ni? Matured na tani or mga bataot pagyapon. Wa di gyud ka question. So I invoke my right. Sa korte ko na lang. I mean, nagpakahilom na. Hilom rasa. Hilom rasa. Kabalo ka? Sa diyang mulingkod ka sa ilan sa Ginoo magpakahilom na ka? Madungog nimo ang Ginoo niya siya mulihok. Pero kanang wala kay panahon mo ampo, wa kay panahon mo realize, mo huna-huna, gusto nimo desisyon dayon. Sige kag lihok, sige kag kabangga-bangga. Mo bitaw nang gituluan ta nga iniglinog pangita dayog kataguan, inig mo kalma dagan sa gawas. Gasige pang linog, gasige man po kag asa wa kag kabalo na tumbahan ang refrigerator. Kalma lang. Relax lang. Dili ikaw ang magbalantay, karnero ka. Hayaan mong ang magbalantay magproblema nimo. Kinsa man ang atong magbalantay ang Dios. So siya mang problema sa imo kung saon kaniya. Siya bahala kung saon ka. Unya kay ang problema sa mga Kristohanon pulihan manato ang posisyon sa Ginoo. Nga gusto nako ako'y ingani ako unsaon ako ni. Gusto nako ako'y magamping bantayan ginako tugyan sa Ginoo na. Dapat ha? So tungod ug alang sa iyang ngalan. Kay kung di ta giyahan mga igsoon, mo bitaw na magbalantay na sila sungkod nga ilang sungkod na ikawit. Unsay purpose? Pag hagbong ganito sa buho, sa mo bangag mo na sa Dumaguete, pero kanang bangag sa Mindanao kay adik man. Pag nahulog ka dito, kawitan ka. Nya kabantay mo, kay duha man gud ni siya, paminaw ha, pwede nga ang giingon diha sa Salmo 23, usa ra gyud ka sungkod, pero duha ang iyang purpose, ilatos niya or iyang giya or iyang walking stick. Iyang i-guide. Pero kasagaran mga igsoon sa mga magbalantay sa kakaraan ng kapanahonan, paminaw mo na sila sungkod, nya na sila bakos, doon na po sila gisuksok dire nga gamayng latos sa ilang bakos. Imagine ako ng karnero, bunala ni mogsungkod, lipong. Gawas ng aninipot ng karnero, bunala ni mogsungkod. So na sila gisuksok dire, muto ilang latos. Muna i-describe ari karon. Next verse on nata. Ingon ang verse 4, bisan pag maglakaw ko sa ngit-ngit, sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Kinsa daw nag-uban? Pangutan ako na nasa imong tapad, nakisa man day gauban nimong talawan man kay ka. Pangutan na dayon. Mo smile raman sa tapat. Ratulan, mabalakon, mahadlukon. Kinsa man gyud ay gauban nimo. Di ba? Now, so gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Next verse. Ingon ang verse 5. Giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Kine.
Usually, pag imong tanawon ang context, paminaw ha, panahon gani ang nasod sa Israel, sulungon sa mga ubang nasod, ng ilang mga kaaway, gutom kayo, nga naman. Ang suba or ang tunnel nga giagian sa tubig nga nagdagayday sa tibuok, siyudad sa Jerusalem, dili na tabunan sa mga kaaway, aron wa na'y tubig nga mosulod dito. Unya, ang ikaduha mga igsoon, walay pagkaon nga mugawas o walay pagkaon nga mosulod sa maong syudad. Ilag yun ang itrap for how many days and months. Hangtod nga gutumo na sila ayaw o musurrender na sila. Pero niunsa ang Bible? Andaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. In other words, bisag libutan na sila, bisag naa sila'y enough. Naaragyapon sila. Naaragyapon ang ilang gikinahanglan. Maubitaw nang di na ta maningil og ayuda. Kabantay mo atong pag-COVID, aron daghana kayong magtapok sa covered court, magpabarog dayog sinako nga mga bugas. Dayong naa dayoy maglibot-libot dere, may nga dayog Ipahibalo ang tanan nga moadto na karon sa sentro kay naay pakata nga bugas og sardinas. karon wala no. Aron daghana man tang linog. Gabi nagyuhay naman ta. Kabantay mo sa una. Nga dito rin naigo og bagyo, kita dire ayudahan pag-apel. Karon nga nung wala. Alam na. Wala pa'y kalamidad, walay bagyo, walay linog, walay sunog, wala tanan. Gasigig panghatag og ayuda kay arong mobutar gyud. Padong eleksyon god. Karon, mga vlogger na lang nag-ayuda, awayon pa kay sardinas na gihatag. So, tanawa ni na ay pagkaon, gilibutan sa kaaway. Mismo na sa tubangan, pero na ay pagkaon. In other words, kung ilhon lang yun nimo, unsak ka, ingon nga karniro, o ilhon po nimo ang Dios ingon nga siya gyud ang tag-iya nimo og magbalantay. Now tag-iya og magbalantay. Kana ba nga sakyanan siya ray maghinlo siyang kaugalingon oy nahabugan naman ko. Kuha siya trapo nya punasan niya yang kaugalingon. Ang tag-iya muna mo hinlo na muna nga kita mga igsoon ginasiguro gyud nato nga gipanag-iya ta sa Ginoo siya ay bahala nato mo bitan na yang gisulti dia unya ningon pagyud siya o tanawa gidihugan mo glana ang akong ulo. Grabe si David maka-explain kung dili ka magbalantay unya dili mo i-search ni di ka kasabot kabalo mo kun sa ning lana ang mga magbalantay sa karnero aron dili tukbon pamaakon og mga malang mananap sama sa banakon, king cobra or mga ulahipan or unsa pa na mga malalang makamatay sa mga karnero nga mopaak. Ilang digo og lana ang karnero. Ilan ang kanang buhok. Layo pa kaayo ang mga malalang mananap. Makasimhot sila anak nga lana, mo distansya na sila, di na sila mo pa doon. Gi-explain ni David, ingon siya, Lord, gidigo mo glana, gibubuan mo kog lana. But gipasabot nga, Lord, ang imong dihog, ang anointing, ang gahom sa Holy Spirit, ang imong gahom Ginoo. Niasa kong kinabuhi. Distansya na daan ang kaaway. Munang naanatay kanta, kung musukol ka, ang yawa mo dagan. Ang pangutan, naasa man dagan? Padong ni mo? Or palayo? Palayo, dapat. Munay awit nga kung musukol ka, ang yawa mo dagan, giduhugan mo glana. Napa? Gipaawas mo ang akong kupa. Usually ang kupa, nagisgot na siya sa bino. Nya kung moingon na ganit tagbino mga igsoon sa kapanahonan tambal siya sa mga samad. Dili lang kay ang tawo paimnon, tambalan ang samad paimnon pagyud aron nga dili kayo bati og sakit. Kabantay mo ana mga plahubog,
Mga pangos sa sila, mga mo, pero di kayo sakitan. Unya na nasakit kayo, ini kapungawan. Kabantay mo na? Awa mo kasulay gubog-gubog? O nakasulay mo gubog-gubog, pero wa mo na nga pangos, kay sige mo in-English. Naman nga ng mga tao, mahubog mag-in-English, sige. Di na tamo i-mention. Smile na lang mo, og ka muna. So muna'y gamito, na'y tambal. Yan ingon si Lord, gipaawas mo, it means nga, ang kaayuhan gayod na sa kanunay. Gidescribe yun niya tanan. Wag yun sa gisgutan sa iyang kagalingon, but ang tanang gisgutan niya, nga nabuhat sa iyang magbalantay, dihan niya, mauni. Mauna nga naa siya'y tinuod nga kapahulayan. Nga nung dili man ta kapahulay. Tingali, lahi ang atong giisip nga magbalantay, ikaduha, nahimo tang magbalantay sa atong isig katawo. Tuwara siya, sakpan, mo niya ibuhat, Di na kapahulay na. Kabalo ba mo ni mga taong daghang naibawaan, di kapahulay. Kaya imbis matulog na naman siya naibalaan mo, ito pamasilingan niya isugilon. Kabalo ka na, sikuan ba? Grabe kayo. Di ka pahulay ng mga tao nga na. Batanawa siya naagid siya tinuod nga kapahulayan. Balik na ta sa John chapter 10, mga igsoon. Mubalik na ta sa John chapter 10. Dunay upat ka karakter. Upat ka personalidad nga itong makita sa John chapter 10. Una, the Father, katong tig-abli. Good shepherd si Jesus. Hired one katong dili maayong magbalantay. Gisuhulan ra mo ng mudagan. Then sunod ang mga atong kawatan. Di ba na kawatan yung mo kat-kat dito, di mo agis pultahan, kaya kawatan mo kat-kat. Siya ang enemy. Sa John chapter 10 verse 10, He will come to steal, to kill, and destroy. Then ang ikalima, mga igsoon, ang mga karnero, ang katawhan sa Ginoo. Mo gyud ni ang pinakadako nato nga maghatag nato seguridad. Kumpiyansa lang ka, luag lang, kanang okay lang, relax kay ka, kabalo ka. Unang-una, iya ka sa Dios, karnero kaniya, og siya ang magbalantay nimo. Di ba ningon si Lord dito sa Ezekiel, ako mismo yung magbantay? Naapa mo? Ingon si Lord, ako mismo. Nasubukan na niya ang hari, ang mga propeta, ang mga pare, ang tanan. Nasubukan na niya ang mga leader, ang mga maalaman, ang mga presiyo. Nasubukan na siya. Ingon si Lord, ako. This time, ako nagyod. Gusto na ako kamo, mga katawan, dre, isipon yun ninyo ang inyong magbalantay ang Ginoo. Igor, agyod kong muwali mo sulti. Muingon imong ayaw na, kanibuhata. Ingon si Lord, muadto ka sa akong padtuan nimo, Jeremiah 1, og isulti mo ang akong ipasulti nimo. Sa kadagan sa dapit nga naman ko dire kay diara po ko padtuan sa Ginoo, sa kadagang isulti nganong kini mo po ako isulti. Because og unsa ra ipasulti sa Dios, maoro po imong isulti. So ningon siya mga igsoon, unya sa Jesus mingon sultian ko kamo ang tawo nga dili mo agis pultahan. Inig sulod diya sa turel apan mukatkat hinuon sa laing bahin ini kawatan og tulisan. Kinsa gani ang pultahan si Kristo? Yang kawatan og tulisan ningong ang yawa si Satanas. Nakini si Satanas manggamit ng tawo. And this time kumo naman kayo ang tawo. So mga Kristohanon, bright naman kayo. Kini gigamit ni siyawa ni tawhana, di ko pasagad. So ang gibuhat karon sa yawa, ningon ang yawa. Okay. Liet, Veronica, Divine, Harold, Joy. Di na ko manghilabot nimo. Lipay ka, kaya di na ko kahilab to siyawa. Pero ang akong himuon, kanang gamay ra kay kag time sa Dios unya busy kayo ka. So gitagaan kag mobile. Gitagaan kag mobile phone.
Unya diha sa maong cellphone gibutang tanan ang naasuok sa kalibutan. Tanan nga sa kalibutan gibutang diha sa cellphone. Wa na kay time sa Dios. Sige na lang kagingana. Malingian na lang tong Bible. Paglinog na hulog ang Bible gipunet gibalik tapos gibutangan. Sige na lagi nga na sa cellphone. Lipay na ang yawa. Kaya mga Kristohanon wala nakaayoy panahon sa Dios. Kay nabisi na. Mora, kontento na ang kaaway, anak. Pero kita, bisag na kay balo na di pagyod ta, magmata. So, next verse, ingon sa verse 2, apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agis pultahan. Sige lang. O ang pultahan ablihan sa tigabli o makasulod siya, mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan o mag-una siya kanila sa ilang paggula. Naaman ni sa YouTube o sa Facebook. Nga kanabitang, na sila sa pastuhan. Kanang pastuhan, kanang gikuraw siya nga na dito mga karniro. Gakatibulaag sila kay nanibsib sa patag kayong nagsagbot. E daghan kay silang sigig-singgit. Sige silang singgit, wala, singgit. Lain na po yung singgit, wag yun. Sa dihang agkato ng tigbalantay, mo na ni singgit, ang mga karniro ni tapoks tunga, ding niduol niya. Tinuod yun na, nga maunay nindot nga kinaiyas karniro, mamati gayod sa Diyos. Mamati gayod sa iyang magbalantay, nakaila gayod siyang tingog. Next verse. Ingon ang verse 5. Kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila o ang mga karniro, mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Now listen to this. Tanawa ang ilang relationship. Tanawa? Nag-una ang magbalantay, musunod ang karnero. Dayon ang tingog sa magbalantay, nailhan sa mga karnero. Munang ang atong title karon, nag-ingon, ang iya ni Kristo, musunod sa Diyos. Pero kung iya ra ka sa simbahan, iya ra ka sa relihiyon, sige ra ka paminaw, sige ra ka kaminamen, pero di ka masunod. Sa kaulahi ang mga adlaw ningon si Lord, lainon niya ang kanding o ang karnero. Next verse. Ingon ang verse 5. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managan hinoon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Di gyud mosunod. So kung duna kabalo mo daghang prophet karong nanulti. Ikabalo mo kung say akong problema ani nila. Detalyado kayo ng mga pangalan. Naturally, mo viral gini sila, i-share gyud ni tungod kay ni amay panghitabo sa atong nasod. Kabalo man sa tanga dunay linog yun ning atong nasod, ilabi na karon nga kapanahonan, kay dili na abnormal na ang enerhiya nga mag-aabot gikan sa adlaw dinhi paidong sa bisan nga ni kana lang bulan mo nang mo high tide ug mo low tide. Napa mo? So, naanagidaan ang problema. Ni atay linog, daghan na kayo. Nya, iguanan po tagbagyo nga naman, ni atas Pacific Ocean, kita mo unang musalo sa mga bagyong makreate sa Pacific Ocean. Then mag-prophecy about flood. Natural nga naagi ta sa flood karon bisag asang dapita naagi flood. Kaya inon gyud mo na ako, balik ta sa scripture. Si Kristo ang atong magbalantay, gisulti ng daan ni siya mga pulong, wala ko nagkontray nga na because kay nag-encourage sila sa mga tao sa paghinulsol. But kitang mga katawan sa Dios kinahanglan sad gamot gyud kag ayo sa pulong sa Ginoo. Si Kristo ang tag-iya nato og siya ang magbalantay. Hello? Natural man gyud na. Bisan ako og mosulti ko dunay linog sa Pilipinas, dili mahuman ng bulana, naagyo nay mahitabo kay gasigi ning linog. Og moingon sad ko magbaha natural, kay ting ulan ron unya ang ulan karon abnormal. Kung moingon sad ko mag-tsunami natural tungod kay ang ubang linog naas dagat. So, unsa may atuan niini ilhara gyud nga ang tingog sa Ginoo, ang tingog sa imong magbalantay, ang tingog sa tag-iyan nimo, makailagid ka. Hello? Lahi ra ba gyud tong nakailagid ka sa Ginoo?
Or ikaw nga nagwalin na kaila ka sa Ginoo, dili ka mag-promote og kahadlok. But ang imong gina-promote ang mga tao makaila sa Dios, mobalik sa Ginoo, magpailalim sa Ginoo, maghinulsol. Dali ra ba kay tang mo share bisag unsa ra? Kabantay mo atong nay nadakpan nga dako kaayong lambay. Unsay tawag anang nay paak? Kasab. Alimango. Unya ang AI karon kay mugama naman ni siya mo edit ra mag iya ha. Ang alimango gigaman og dagway sa tawo unya mo giguyod sa pukot na siya sa pukot. Unya kay kining mga intawon ming mga 80s. Kaming mga 70s og 60s. Mutuo ra man pod midayon. Manggawas na itong istorya, maudi ay dako kaayo tong linog, kay dihay nadakpan nga alimango nga ang itsura tawo. Dali na kayong patuuhon. Ang mga Christian pod, mag-share-share po apel. May pa mo i-play ng video, maglingkod ka. Basa kag bersikulo. Mga igsoon, sugot kag sa dili, may tabo gyud ni kay gasulat na ni diri. Ito yung magsitag, bisag unsa na lang ito ipang-share. Nya karon uso na kay ron. O ha? Picturan ra ka. Picturan po nako ning nga lalaki. Dayon wa na, AI na dayon. Nga magako sila magkiss, murag tinuod, maglisod gyud kag tinuod gyud. Ang kurat ana na picturan si pastor. Unya picturan ning babayhana. Nya ibutang ato sa kwarto sa mabugnawong dapit. Ya share na dayon nya kita po tuor ta dayon grabe si pastor. Praise God kayo di si pastor. Ayag. Ay magpailad kaila na tag kinsay atong magbalantay. And even ang preacher, my goodness, mga preachers. Dahil mga preachers karon wala na time iampo, wala na time ibasa, wala na time ituon. Nga naman, AI dayon. Moingon dayon, topic. O sabay topic, holiness. Manggawas dayon ang outline. I-print na dayon to nila, dadon dire unya pina-Holy Spirit kayo. Ang Ginoo naging Nagtuon man ta, mag-search man ta. Pero kung kulang ang imong tuhod o kubal, kamuampo, mangayo sa Ginoo, magluod, pakitabang. Sa tibuok, kagabihon na hinanok na kagtulog, bisag pa ka, na kontinto nga, eksakto na bani nga pulong. Ay, problema ni mo, ingon nga preacher. Because, ingon si Lord, kining mga magwalali, Ezekiel Japon, kining mga propeta, sama lang sila og nagmasag, lasaw nga asfalto, lasaw nga simento, paglinog, buak dayon na. Nganong yung mga nagmasa og lasaw? Kabalo ka? Kining gipangwali, kining gipangtudlo, kining gipaambit nga pulong sa Dios kung lasaw ra gani ni ang pagtuo pod, lasaw ra pod, dali ra malumpag, dali ra maguba. And kabalo mo? Need gyud kayo ta og proper education. Nga dili ra gyud ta maingog gahom-gahom ra ni tanan, tinuod magyud nga ang gahom sa Dios mamuhat. Batiman ikini nga daghan ang nalaglag tungod sa kakulang sa kaalam. Amen. Moingon na dayon ang usa ka pastor, kabalo mo tanan ninyo mga sakit, diri mo kay ayuhon mo nako in the name of Jesus. Tumba ka dito. Pagkaugma ang pastor nga nang ayog sakit, giputlag tiel kay diabetic. Kulang sa kaalam. So need tag wisdom. So, managan hinoon sila, nga naman, nakaila sila sa tingog sa magbalantay o ang tingog nga wala nila nailhi, ilagayong likayan mga igsoon. Naapa ba ta? Praise God. Dito tas verse 14 for the sake sa atong time. Ningon ang verse 14.
Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. 14:15. Nakaila ako sa ako mga karnero, gang ako mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. And he said in verse 16, ako aduna pay ubang karnero nga wala mahisakop ni ining torila. Si Lord nakigsulti siya sa mga Hudiyo, sa iyang mga disciple. Pag ingon niyang napa ko'y karnero nga wala aning torila, it means dili mga Hudiyo. Dili mga Israelites. Then ingon siya, kinahanglang dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog. Mahimo silang usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Hudiyo or mga dili Hudiyo, mahimo silang usa na kapanon. Then in verse 26 and 27 ingon, apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong karnero. In verse 27, ang akong karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagasunod kanako. Siging gibalik-balik ni Lord ni, ako ang magbalantay, kamo ang karnero, akong karnero nakaila sa akong tingog, musunod sila kanako. Akong karnero nakaila sa akong tingog, musunod sila kanako. Siguro nato gyud mga igsoon, daghan kay mga preachers nga nakalinlain karon og gifts. Naghukmanay na ganin na sila. But ikaw mismo siguro gyud nga ikaw mismo, ikaw personal gyud na nimo og ang Ginoo. Wala ka nakadepende sa tao, wala ka nakadepende ka ng tawhanang imong gipaminaw, mubanhaw, wag patay or unsa. But doon nagyud kay personal nga relasyon gayud sa Ginoo. Nakailag yun kasi ang tingog. Nakabalo ba mo? Nga dili literal nga ang tingog sa Dios pulong. But sometimes ang Dios makigsulti kabahin sa atong kahimtang. Kining kawaladon tingog na sa Ginoo. Ang mga panghitabo, tingog sabna sa Ginoo. Ingnon kang pagbantay. Klaro kayo na nga tingog, pero di man kakasabot. Pagpadagan ni mos motor, kalit na lilabang ang iro. Dito pa ka nakasabot sa word nga pagbantay. That is why usahay, ang Diyos makigsulti pinaagi sa mga panghitabo. And karon unsa may gisulti ni Lord sa imuha tungod aning panghitabo karon? Maybe we are encouraging others to repent. Maghinulsol sila, mubalik na sa Ginoo. Pero ikaw nga nag-encourage, wala pa di ay nabalik sa Ginoo. And kumusta man ang ato gayod nga pagpakilakaw sa Dios? Kumusta man usab ang atong tinguha diha sa Ginoo? Ug unsa pay atong pangandoy gayod niining kinabuhia? Remember this, ang tanan naa na sa imuha. Naana sa imuha ang tanan. Gisulti na ni David, unsay benefits niya sa dihang ang Ginoo maoy tag-iya niya o ang Ginoo maoy magbalantay. Usa sa akong na-learn mga igsoon kini. Pwede nga ako'y tag-iya. Then akong paatimanan sa uban. Kaya sabi ko, dapat kining mga motor nga napalit, ipangalan na sa mga pastor. Ano man, arong naa sila account ay, usitaw ka na. Dili ka ng, unsa nang ownership bitaw? Kanang kamao silang mo amping ba? Ngano man, kay ilahaman, personal man nila. Lahi man tong dili ikaw tagiya. Pastor, hulama kong motor, pastor. Pag, ayo kay buhi pa gani. Nabalik pag yun, buhi pag yun. Pero kung ikaw gyud tag-iya, nya ikaw gyud mismo magbantay, mas maampingan nimo. Amen? Munang ningon si David, the Lord is my shepherd. Siya nga tag-iya, siya pod ang magbalantay diri nako. Og walay nakulang diha niya. Nasabtan nato mga igsoon, ang iyan ni Kristo musunod sa Dios. Muni ang mensahe nga atong pamalandungan ug atong tinguhaon mga igsoon nga samtang na doon na pa nahabilin nga kapanahonan.
matarong nato ning atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. And remember, nga ang karnero dili gid siya kahinlo siyang kaugalingon, di siya katarong siyang kaugalingon, dili siya wala siya mabuhat para siyang kaugalingon. Ang tanan buhat sa Dios. So kanunay magpailalom og magpasakop ta sa Dios. Manindog tang tanan mga igsoon. Let's all stand. Mag-ampo ta. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kami nga nabuhi ni ining kalibutan o Dios, nabuhi kami kay gihatagan mo kami sa among gikinahanglan sa kusog, sa gininhawa, sa kinabuhi. And o Dios, ikaw ang tag-iya kanamo. Og ikaw usab ang among magbalantay. Father, sama sa kasinatian ni David, gisulti niya diha sa imong mga pulong. Ang tanan nga naitabo siyang kinabuhi tungod kay ikaw mo na nag-iyag nagbantay kaniya. Lord, ilhon sad namo ang among pagkakarnero. Og ilhon kanamo Ginoo nga ikaw ang tag-iya og magbalantay. Nga kung unsay imong gusto sunod lang mi og unsay mahitabo nga gusto nimo pailalom lang kami. Mao ni siya ang imong giingon nga your will be done. Diha sa imong mga pulong ang imong kabubuton Ginoo. So Father God, gikan karon og hangtod sa maghinapos nga mga kapanahunan. Magapangbuto ang mga bulkan, magalihok ang ilalom sa kayutaan. Gabok na kaayo ang tibuok kabuhatan Ginoo. Dili na masabtan ang dagan sa kinabuhi. Ang mga tao magpadayon sa pagpakadautan. Apan tabangi ang imong mga anak magpabilin gihapong makiglakaw diha nimo Ginoo. Tabangi ang imong mga anak nga mosunod gihapon diha kanimo magpailalom gihapon sa imong kabubuton ug unsay imong gusto Ginoo. Nagaampo ako o Lord nga kadtong mga pulong nga dili makahawang sa tanang kinabuhi nga maabot niining mensahiya. Sa tanan nga niya o Dios. Father God, diha sa imong mga pulong nagaingon ka nga magbalantay magauna sa pagsulod ug sa paggawas. Dunay pasibsibanan. Lord, spiritually hatagi kaming kaayuhan. Para asa nga maayo among panglawas pero daot ang among espiritu. May mga sala kaming gitaguan Ginoo. Uban ni kami. And we know all things work together for good. So kung doon na kami dili masabtan karon, sa unahan masabtan namo kini. Wala kami mga kasubo pagdumot sa mong isig katawo ni bisan kinsa tungod kay nasayod kaming walay perfect. Kaming tanan mga karnerong kinahanglang hinluan mo. Kinahanglang providean nimo. Kinahanglang tagbaon nimo. So Father God, help us nga today hingpit gayud ang pagtugyan namo. Sa mga estudyante gitugyan nila ang ilang kaugmaon diha kanimo uban sa ilang pagpaningkamot na ang imong panabang. Sa mga kabataan among gitugyan na kaming mga ginikanan magalao magtubo ni among mga anak nga nagsalig na igugma kanimo, kaming mga hamtong Lord. Salamat nga diha kanimo may kapahulayan kami. Dunay tinuod nga katagbawan. Dunay tinuod nga kalipay Ginoo. Sa pagtayog sa mga kadagatan ug ang mga yuta nagapanglihok. Mangbuto na ang mga bulkan. Grabe ang kagutom. Grabe ang kadautan. But o Ginoo imo kaming mga karnero. Of course, ang amo usab nga mga minahal. Nagasalig kanimo. Naingon ka, may pagkaon kami at tubangan sa kaaway, subisan pag maglibot ning tanang mga pagsulay, problema, katalagman, na aka mag-provide na, gahatag ka namo. Ikaw ang among kusog, katagbawan o kapahulayan.
Ato ipataas ang atong mga kamot. Sing sa matag adlaw. Sa matag adlaw.